guys, simrang hilin eh. Good morning, ako na po di. Saka di ko na rin ibabaw. Karon. Kay mga huy. Kay ning labong ning kuan nagkuan. Langit alwaros iron do na may nagsinso habang dapit. Balik gawi na po kay init naman. Tali miss. Tali ko si ibabaw. Nangkat bangon sa alita to dito pikas pod. Ngahoy. Nakap na lamang ko sa uban nga buhi-buhi pa kay madung na malibili na ron nay hindi sud adlaw nay matuod. Balikan pag ang katulad man hinakot na ho. Napsap na lamang ko ibilin. Nagdapo ko sako. Sa si ibabaw napabay naginot. Yan, hindi ka ko. Hindi ka ko daan eh. So, boss. Kita rin ito guys. Yan, naglakaw mga bata. Dulan si Ali Butiron. Ha? Karon si Ali taron, nakaroon dapit. Le! Haba ka dapit! Tapos abos. Di ka masaka dari si babaw? Ay, pangahoy ka lang. Minut na. Sale. Nakayat sa niya. Nakayat sa? Nakayat sa? Mabigat sa natong gamay. Tapos. Balik. Sagang sako agang pinutod na harang tugbang doon harang silog sako apa na paligid sa bahay paita doon sa ali nagtinagaw tao nag-ang lamampod ang kahoy. La, kumbati ali. Kumbati. Kumbati lagi ko no.
Pawais ako. Lantas ako sa mga kahoy. Dahil magong lamok, maghaling ta ko. Magui ko kadag kuan. Haling. Kaya mo dumudan ni sa una. Nga dahil matos programi sa una. Nag-kuan vlog primero. Katong gipamak o umigas. Nga nagawon si Zamo ang lugar ha. Amang panghuzanan. Kung magudmila yung panghuzanan. Mauraman yung lugar ha. Danis at bang sabay. Pabaw. Muling kadamautan mig kahoy, dalhin namin mo padong. A few moments later. Ako tundaan sa kong lakaw. Okay. Isip kay manguha. Na haning sa dusa ko. Pero ni paligid. Pangunahon. Kaya udo-uran ni. Lah. Ako. Katon biglang marusip anisid sa ako haran ni paligid ako tundaan sa kong lakaw okay. Kasong ganiglain gaan-gaan ni kay din anis ngagin simana katong kami mag-kuan kami mag-outing. Yan na ni. Ano na mahakot. Patigilan ni mo. Ay. Kaban na nga hoy. Kalusun si mana. Lumait na kukukuan. Luto. Ano may kuan. Ano yung obligasyon sa ito, sa adlaw, masaka. Hapon. Kung ito magkasikasos pangadji. Salamat guys. Ang manusog ang mga kuan. Portugis. Paano nga ang kahoy sa kumo layas na ko kapag daw hindi ba ito yung papilid bahaan siya dia ini kasih bukan anak putut Maman ko daling ang pangahoy ron stress pa ron amo man ding class peer sa among kapilya sa mga kapunungan untuk magtampo pag milk para pari amo man ako kapit ng tampo tabang na pagkulag tubuan kulit itong kulit sa simbahan kulit na pagbasimbahan para hindi ka sa para misa o
kini ang kahoy. Buwan ito sa kasada na rin. Ito yung kasagdandaan eh. Marabay naghanda ng mga manawat paglimpyo. Dahil ano nga din, iwan ako din yung mga tinapakdaghan kadyo. Pagbalik na, wala diha. Sa babay ito bay, tugod makakon. Wala hindi ko kayo bamuhi dito. Basta tayo na tinapin ng gagaw. Sige na. Istorya. Hanggang kalipay na. Kapis Bartulbi. Natin sa baaman ron ha. Anong gibutang nas na na. Pagtakbo kung kay yung balikon. Hindi ganun ang tabi siya lagi pag kapaligakas dito. Kaya patay ng tabi. Ganito. Wala ito. Layas ni. Ito pinaka. Gabi. Ano ni? Sintahin noon. Kapag nagbalik ang kahoy. So, kira ba eh. Hindi nga maputo. Uy, sus, musik. Aligid din na anay naman na nga to. Project ra ba? Hakot yung hakot pa ko. Tambok. Tambok na dita. Meron. Ako ba? Ito ba na? Okay. Ligat mo ba? Marabaktak na ng ceramic tubig. Maganda yung gusto ko. Kamay?
Gilid po. Aduh. Muni nga ni ka. Makilid na mong panghuzanan. Lagay-day lagi pagsingit. Makilid. Hangat. Mo na to. Naman ako kang sa sakuhan. Gipaligid ang makilid. Ano na yung dagas bahay. Sa sundan na po ito balik ang uban. Kay mato pa ko dahil ruskuan. Kay mamalagay ka mong klasteron. Mga alas 4 na. Ato na po sa kapilya. Matabang kong decorate sa among kapilya. Sabi na nga dengan salamat. Sa kanang nagsuporta na ho. Katong nas Canada. Katong nas laing nasod. Dinahinganlan. Sa tagtag. Dinahamatag sa tagsa. Sa pagsalamat nitong tanan. Amping mo. Kita-kita lang ta sunod. Bye bye. I love you tanan. Amping. God bless.